Manan. So sa kaawit. Make stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Hi, maayong adlaw sa tanang tigpaminaw dining hadumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong sigilanon. Kagualan ko sa pangan nga Emil. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, Just the Way You Are. When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. Her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, she hates but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, I never asked you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I'll say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. The way you are. The way you are. Girl, you're amazing, just the way you are. When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon mo kaning sa kalalaki nga taga Toledo, Cebu. Ang atong matasampo nagkasingan nga Emil. Ay, salamat taon sa Ginoo. Nakahuman ka na gyud sa kolehiyo. O yaw sabay plano ni mo ron na. Murag ikapoy pa man ko ma. Pawaylas ako kadyot, mga pila lang ka simana gud. Sa dili pa ko magsugod og pangitag trabaho. Aw, ikaw. Wa man ka na mo uroy obligar ang papa ni mo. Nalipay na lang pud mi nga nahuman ka na. Duhar man mong magsuon. O nya, si ate ni mo, nahimutang naman. Dili na mi mabalaka ni papa ni mo sa imong dangatan kon mutaliwan na unya mi. Sagun na ma. Wa pa gani mo makakita sa kong liwat? Uy, may uyab ka na di ay? Awa pa. Pero ba kung makakita niya unya kog mauyab nako? Ako niyang ipailailan ninyo. Aron niyong mahimbisan.
Askang hayahayas baga ni mo din hibay. Lantaw-lantaw raman kas mga nangagi. Sukad paglingkod na ako din hibay. Ika-20 city pa kang milabay. Ah. Kawagod ni mo ilingaw gud. Gipulan nga inihap sa sakinan sa syudad. Mga tao na sa imong giihap nga nanglabay. Laay man din magtambay, no? Hindi ko makasapi ini kalaki, ha? Sugod na pangitag trabaho sunod simana. Di ko magpundo din, Aron di ka laayon, uban ta na. Manabong ta. Asa man? Aligre na kintigbak kay sa unahan dayo. Ato na, mananaw ta. Tigbak kay good town. Sige sa tong gianhi. Manghunting ta. Aw, timing kayo. Sige ni ay, anak din ng sayong. Say na ninda og bingka ron. Kanay tripi aron libre kas bingka. Na, atong duolon. Abay, kuan ba? Balik sa ta. Joke na to ba eh? Stricter ba kay na? Mabutang wa pa na ang maminyo. Lapas na lang sa kalendaryo. Pasig ako igihuwat anak niya. Ah, maguwang ka na ni mo eh. Okay ra. Yo, huwag ka na mag-tripping ba eh. 140 limit. Doon na ta. Hi, Jane. Hi! Congrats, Dong! May graduate ka naman di ay. O lagi. Kaloy ang taon. Daning kamot man ka, mau may graduate ka. Dili parehasa ng uban diha, nga laagray gaayo, sigig pamarkada. Bang! Natukan ko. Hi, Tijin. Musta, te? Okay ra, Dong. Ikaw, kumustang dan? Sige, hani magpaso-paso. Pwerte ng pataga. Ang samaan, palit mo? Oo. Ako igasa ni mama. Ay, kamay naman lang ni. Duha naman lang ni kaputos. Hutda na lang ni, Dong Emil. Ayaw lang kong dudungan dyan Mura man kong manghod ni mo, anak. Manghod man bitaw ta ka. Kamaguwang na ko ni mo. Nya, di man halata. Baby face man ka. Mura man ka kaidadan ako. Sure diha, Emil, oy. Dili gihapon ni nako ilibre nimo ang bingka ni nanay. Di sandagon pa ko nimo maayo. Pero bayad di. Pwedeng ihatodan ako sa inyo? Unsa? Ano good? Wa kay kwarta? Naaman. Pero ihatod lang ako sa inyo aron makapamisita ko diretso. Unsa? Ang gawa yun mo gnawang ba eh? Tinagdoon yun din mo? Nahinayak na ko. Ni ano magita silang tugkaran. Mahay mo ang mamaulit tagod. Ang gawa yun mo eh. Basta mayabag na niya sugtun ka. Oh, saan naman? Makauyab na ko, bagwang na ko. Bangas ka. Sabat diha, madunggan ka. Isa na? Sino eh? Sergio ba eh? Patay ka. Sabat ni mo Isa ba na? Noy, maing gabi, Noy. Oh, sabi ato niyo. Nas Jenny? Nas Jenny, Noy? Isa? Isa ba? Isa ba na? Si Emil ni Noy, anak ni Linda. Oh, Bi, Noy. Binay. sabi ato niyo nga gabi naman. Mamisita unta ko ni Jenny, Noy. Naa siya? Sapa diha, Emil, oy. Kamanghod mo nako. Nya manguyab ka nako. Nada edad sa gugma. Sapa diha. Gugma gud taon. Naabot na lang ko aning idara. Wa gyud ko makasuway ana. Oh, sugta ko. Aron kasuway ka. Pila na ba edad nimo ron? 22. 34 na ko. Ha? 34? Dili ka ta katawa sa mga tao kung may baw sila nga nag-uyab ta? Sila day mag-ipon. Kung maminyo ta, nakita man. Katawanan sad ka, oy. Do. Kada gwapa sa syudad. Ako gyud nga maguwang kaayo ni mga imong tuyuan. Luy ko may akong nagustuhan. Emil, kung idungag ako nimo sa imong listahan sa mga nauyab nimo, pauli na lang. Kay wa ko'y planong magpadungag.
Wa ko yuyab sa siyudad, uy. Ug wa sa akong plano nga binuangan ka. Pero kung kuwang kas pagtuon ako, okay ra. Tatagin ko gigayon nga ikapamatuod nimo ang akong tinguha. Kapila naman kabalik silang Jenny, bay. Wa pagyapon ka kapasar? Wa pa das imong atik? Wa nga bay. Mura mag-alinda sa na hinoon kung dili makakita ni Jimmy. Soba diyo eh. Na-challenge ra kay, nga wa ka sugta. Lahi na ni bay. Tinud-anay na ni. Mingaw naman ko niya. Ganahan ko niya bay kaysa mga nanglabay mga babae sa kong kinabuhi. Kung yan maglihok-lihok, unya maayong matingan. Gusto ko parehas niya bay. Man ni, oh. Unsa man ni? Suborno? Yun na sa doon, no. Unang sweldo magudor na ko. Salamat. Kan, ah? Wa man ka ni lumay. Yay, lumay may noon. Asa man na mapalit, be, kay mapalit ko. Aron lumayon ka. Wa pagit ka mapulig pamulatik na ko. Ipulan na di ka sa kong dagway? Wa. Kagwapo ni mo? Gwapo pa ko. Imo na kong isugot. Lisod lagi, Mil. Mauho ko sa mga tao. Manghod ka ayo ta ka. Wala nakapugong nimo. Paita sa mga rason na eh. Masakripisyo mo sa pagbati nimo anak. Para nako, kung doon naman o galing. Jin, sugtan ako, Jin. Ipamatuod na ko nimo nga dili babag ang gintang sa itong pangidaron. Emil. Please. Mahadlo ko. Mura kong mitagam sa una nga in love kay ko sa akong uyab. Upat mi katuig. Unya kalit lang nga nawa siya nako. Wala siya pakita na ako. Kaya nakauyab na siya glain. Managlahi man ang tao. Dili ba unfair man sa akong part? Nga tandi ko nimo ngadto sa imong kanhing uyab? Emil. Katagi ko chance. Dili lagi ko parehas niya. Sure gid kasi mong feelings? Maguwang laki ko nimo. Unya. I love you. Period. Emil. Love sa ko nimo, dili ba? Love o dili? Emil. Oo o dili? Oo, pero... O kung oo, ay nagsumpahid pero. Kita na. Sige, pero... Pero nasad. Kanang mga tao. Kutubra na sila sa pagpamantay nato. Pero wala sila labot sa itong kinabuhi. Amay nung danon, nga malipayon tang duha. Busa-pasak din na sila. The stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Usa na mi katuig ni Jenny. Og wa ko'y nakitang babag sa among gugma, bisan pa man sa gintang sa among edad. Sa sunod tuig, plano namong itakda ang among kasal. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN.